Dali ba paita ning liwatan na na bukid no? Umo jud allergy. Yung sa pa. Init kayo eh. Ah. Init. Nag ngano man nagluta tayon ka? Ah. Nagluta tayon ka? Kapit na kay ko. Madatok ng skin. Oh, sinitom na ko sa tungod ba sus bairan ay. Inita ay. I hate. So much. Naibog man si anang I hate so much. Ito may kaibaw mo butong. na ako. Hibaw siguro ni kuan ay. Asa man na natin? Kuan ni kuno dong. Kato dato dong. Katong katong Dai na kay sundang nito dai. Asa? Sa Ah, dayo sayo na kay napangitaan. dito. Maglama mo. Mo maning taga bukid, nay buto maglama ra gud. Kay COVID man, social distancing. Face mask, face shield, no. Atong naga ba? Yes. Ano unsa tong iro nganong murag nailuha nga dugo? I don't know. kuan ako no. Unsa nailuha nga dugo? Yo, Ang iro ang dog ba? Aw, diro. o sa kabulig jud to buto. Paita just. Paita ni bukid oy. Paita ning bukid oy, murag was murag wala sa bukid nagpuyo. Char. Sana all. Sana oil lagi. Sana oil pa siya. Ah, kadaghan ang tinda oy. Ako man ni, ako ani. Kapoy ko ni kaobra jud. Sus tag kinintos pang adlaw. Kamaayo ba mangangkon ani niya oy? May, may no. Yung taki oh, hatod. Yes, no problem. Let's go. Butong. Kakugihan oy, nanguha sila butong. Sa kabulig. Ang pres Lama tag may ganina. ang president ang Lama nagkuha. may ganina. Aw, diha mo nang kuha. Tuon na des. Oh. Tuon na sila sa kilo. Wa pa man ang uli. Awa din na uli. Oh. Katong kamay kuyog ba? Wala magpasan gini siya ron. Oh. Tara. Ala, naadyo ko'y mamitbitay ang Bairan Barkadas. Oh, Usa ka bulig ato na ko. nga butong. Ang ilang gipasan. Bairan mga kusgan kayo. Na, Oh, kusgan kayo. kainit ani. Eh, ha, madato skin. Nagluta tayon baya siya. Yeah. Nagluta din ni siya. No. Dali kay ning bata. Dali kay ni siya namong sampiton day. Butan ta oy kugihan. Manguha niya tag bayabas. Ito na lang ka sa balay bi. Psst, ako'y piskwila nimo. Ge, sugot ko. Ama imong mama kay kung kuyugon ka karon dayon. Ge. Ah. Ano ko sa niya? Oh, palitan kag sinina. May mga asan to akong Ay na po dag sinina, na daghang sinina kay persa mo kadakas kung anak. Asan to akong anak nga buutan oy? Ah, ah. Ato niya do. Hilason mo duroy oh. Joke ra ha? Prank ra ba prank? Ah, unsa unsa? It's a Anak prank. anak nga buutan. Yes. Ako buutan gi ko. Ang buutan no. Na, Tawing maldito, maldita ako. naaday anak buutan nga siglaglag. Oy, pero mausa ni sa puton day. Sa katinggan. Na, kuyawa. Sa sa puton ni si mama asa. Na, di ra ba ko ganahan anang makigbungol nako. Kay Ungol ra ba gyud? kay mapanos akong laway. Yok ay. Di ko, di kay ko sa buton. Kay Di ra kayo. mao nilaag ko kay mana mag-ubra, managsag-ob, managpanilhig, managpanghugas. Aw ka na may saktong bata. Unsa unsa sa mong nilaag kakay? Managsag-ob, managsilig, managpanghugas. Oh. Ala Oh. kabuutan. Buutan ko mao na to imong trabaho matag adlaw. Napa oy. Unsa pa? Manglimpyo. Ay, mangwals, mangarin. Mamilo. Oh, mamilo. Oh. Wala akong trabaho sa muas ay maglungag. Nya ka ba ka mananggi? Hala ka say kada sanggi. Ha, wala na ako ay. Ah, waras ka man king. Nya muhilak man ko sa una aning mananggi kay mabiyaan man ko. Oo. Nya ikaw di ka mabiyaan. Di ay, ano ta mabiyaan ko? Ikaw pa'y una. O ako una. Sanggion pa ko ni walay kuan. Ay. Ah, kainit ah, kuski na daot. Kainit. Day ang bukod-bukod aw imo bukton day. An an. Pag una ra ko dito kay Allergy kayo ah, allergy. Ako Mo man taga bukid. Dili ko na taga bukid, pati pa inita sus mananggi pa. Ginoo eh. Oh. Daot, wala pa sa lako kay may unsa man na imong sinilas nga mura magtulo ka buok tiil maigo ana. akong sinilas kay. Namos mo ah, di mo ko na mo sulog gagmay kay. Kanang unfair kay ba? Unfair. Yan mo nga. Ano be? Gamay mo tiil ay awam dako ko sa tinilas. Ah, right good anin niya. Daghan kay siya mga reasons. You're the reasons. Unya ti Erin ang atong sili. Ang atong okra unya na to. Ha? Silig okra. Ay, wala na pang day okra no. Si ato na tong si hapit ko ng okra. Ang kaning sili, unsa man ni? Maka. Ora oh. Wa ta. Mga tabi. Wala. Sige, tara. Mga pila lang ka bukod. Sulo diri bi oh. Ni pagkuag sudlanan bi. Sulo diri. Ana bi. Ako butan mo ko. Maghapit Kamao mi ka. sili May sili may man. kay kaani. May kayon, mo kong sili. Sige. Kanang dagko ra imong pupuon. Sus ko Ginoo kan nagko. Oh. Wa na Dagko nako. ra gyud. Oy, Diri butang diri. Where? Tara. kay padagkuon. Mukaon day mong sili. Ah, lisod pod. Padagkuon pa. Di ka mukag sili ay. Nao ka na dagko na oh. Kan lang. Di ni dako ni dako oh. Ni. Oh. Kana. Ha? Ay, kainit ay. You're the reason. Di dagko oh. Kani. Tagbo ganiha, tagbo pud karon. Sus madam. Asa, asa ni kani oh. Wait sa madam. Napaki oh. Wait. Give me. Ah. Katul. Oh, nya wala man karon man huli imong anak. No. Tuo na hinog ki ay. Where? Naa siya Ari, ay. gikay. Kani o kani o. Buwang kay nang. Oh, diri butang. Oh, oh naa ra di. Gusto na siguro oy. Di na na matabang. Mana Ha? Gusto na ti Erin. Papa dito. ni? Tura day. Naray ka na hinog oh. Mubalik pa ko. Erin naraw ka na. oh. Aw, ambot lang ani mo. Araw, Dito hinog na ko siguro diro. mi. Kay adto pa man mi ilang nambunding. Kana na pa, eh, na pa. Oh. Tulo ka buk na I love you. I love you. Napay usa. One portrait oh. Napay usa daro. Oh, sige. Oh, Nagpisin. I love you. Ha? Oh. Aw. Na, ni, Mana ni? surrender, ni surrender naman siya. Sakto naman lang daw. Tara. Pila lagi pag panghanggod. Mukaon di ka ana. Ato mo huro ti Erin. Hotdon ta rin na. Kapong yung sa Ay, kuski na daot. Yatay. Oh, sorry. Ii, madot mo skin, madam. Ah, madam siya mong lubot. O, kuutong ko ng keke ni mo. Eh, kiki ayaw kay madaot. Jamming kay sa pungki ba? Lagi pag vlog pungki. Sakto ay. Pag vlog ki. Wala sakto sa bata di mag-uwa. Correct. Dili sad magbugal-bugal, mao gini sakto. Nya dayon kuan kanang nang jamming ba mo kuan ra gyud ba unsa isugo. Good flow. Oo, nya dayon unsa isulti. Tara na, gusto na. Let's go. Kay, pwede na Gusto to na sa kay madaot atong skin. Sus, ah, kainit ay, allergy. Katol. Ala akong singot ni tuog yun. Sus, singot to. Umo ka ba? Kapoy kay, ay, kanang umo may sili. Ang akong, Oh, atong atong bayran. ang akong kuan. 40 unom ka kilo sa to pa. 6 Let's go. 4 8 12 16 20. 20. 428. Tag 40 daw ang kilo sa to pa 280 to. 40, 40. Di ba mag-vlog ka, manindot pa. Oh, pag-vlog na diya. Aw, ako cellphone. Diara oh, diara sa imong luyo. Sige. Pag-vlog ko, ako man ko cellphone. Hala, wa lagi ta nang tanglad ti Erin. Ano doon na? Paon ta niya eh. Pwede mangibot sa kapunuan. Dili ka. Alin ka? Kanang krisin. Sa kapunuan. Ay, ihatod ang bayad dito. Ay, ano eh? Gamay lang oy. Ato lang ipangayuon gid kay gamay lang. Ato sa daghan pagkuha. Naa ta tong tag-iya to ra ni labay na. Aw, iya da ini. Oo, iya man. Ha? Ayaw kanirang gamay nga punuan bi oh. Kana ikaduha ay. Kani? Oh, kana sige. Ibton eh? Birahi. Ibton? Ah, di sa kakaibot ana. Ibot oh. Oh, tak tak. Okay kayo. Kakugihan. Ala ka. Oh, Di mo to ingon nga masuko dyan. Butang kita silula. di ingon nga masuko, mag magwire lang. Di na mag-wild kay basta basta ako gisultian, di jud na masuko. Payunga. Unya mao ni payungan ta kag tangad. Oh. Oh, Gay ka na. nya saan man na ron? Gipayungan tangad ha. Akong skin na daot jud. Magbaguod ay tulos payong. Payong ra mo kay Enda. Ha? Payong ra mo kay Enda. Oh, payong ra. Sige ta vlog ba? Ay na ay naipusa. Ano man? Ah, basta. Daot imong skin. Ay oy ma. Bitas nako tong kuan. Uwaw ko. Mm. Di ko mo talentado. Uy, lami ang taan ni. Oh. Kuan. Ayo. Wala dili tag iya. Wabta sa Wala iya. man na ikating. Dili man na iyahang kuan, dili man na. Inang lang gina ikating. Patay na ra ba ang tagiiya? Di kita ma. Adit ang mga awat kay bad. So Lord. Kisa may pwede ka palitan ato wala. Agbati. Agwate? Buta. Wala wala ba to'y agbati doon sa amo aki? Wala kino? Wala. Ay, agwate? Oh? Ang taong ati Erin. Grabe. Dakuan ninyo sa ibo pamalit. Kaling taga bukid wa man joy utan. Hala. Niya mo. Ay, tas Malit na lang da kamte katamnan. buwad hala. Sus ko. Pa, pa. Awa di. Wala na ka ginaugbuad. Awa di may kay mutula. May may Tungod sa bulad. may kay puyos linya oy. Uy, Ginoo ko Lord, pagkainit sa kalibutan. Ah, Lord, kabangit ang ko na datong skin katoy. Tana, tara madam. Let's go. Nakabitbit usa ka punuan tanglad. Ingon ta ba nga? Di mo na yung tangad. Aw, pinangayo, lang sige kinawat. Unsa unsa? Pinangayo lisod puro kinawat. Oh. Lisod po. Lisod po na. Katol. Ay, Ginoo ko Lord. Ana. Asa naman yung auto? Dito na ako. Hala, ang okra di ay. Ina si kuan dong. Oh, ang okra. Isa kayong okra. Keep the chains. Hala ka, si Mama Irene, naglugdog sa kasakong okra. Ako mo tuloy yawi. Yawi. Ina kay mag-challenge ta 100 pieces. Okar. Vlog sa, vlog sa ta. Tara, vlog. Oh. Yan na ra. Ay, mga Kuya Carlos, let's go. Malitugutan nun. Wow, sana all. Wala ko, mo, mo na akong auto tag 100,000. Oh, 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 aw kisa ni. Muna yung mga auto. Oh, Ah, okay kayo. kuan ba inangkon? Mo ni mo. Sige, bye. Say bye. Wala, di ara mong okra. Mami Flor, hindi nga bil mo. Ano akong pasalubong nimo? Tungag sa akong okra. Dili ka na gulang kay Erin. Dagko siya no. Kaya siya guwang. Hindi na gulang ay. Ilhan man day. Ay, lingod kayo. Bisag dagko. Oh. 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 Sige. Sige. Usod na sa itong atong inangkon.